Naoy istorya ninyo ba? Isa man na. Dunay duha ka amigo. Suod kayo ba? Close kayo sila. Taga bukid. Kanang duha ka amigo, kuan na buta na og bungod. Na while nga naglakaw sila sa dalan kay musuroy gud sila, mato sila sa lungsod. Short ra, simple ra gud nga suot pero mato sila lungsod kay na sila paliton. Sa una man kung panahon, wala kay motor, laban na karabaw pero Yeah, isa pa yung mga dalan wala sa sa una. mga dalan, wala kay saktong agyanan. Karon, kaning duha ka amigo, suod man kay sila silang paglakaw niya. Mahaw sila, ni kay kaning maglakaw kag lungsod, siyempre layo gud na kayo. Oh, layo. Aftan kag mga Inuras yun na siya, inuras. ah, di gyud inuras tagtunga sa adlaw maglakaw. Sa adlaw. Kay karon galakaw sila sa dalan, kanang kuan, kanang usa nga iyang amigo nga bungol, ningon nga, "Pre, gigutom ako, pre." Kay siyempre, agbuta pod, kadungog siya kay di man siya bungol. Ano pod siya nga. Bitaw pre sa ako pod gigutom pod ko ganiha ra man sa kong galakaw. Karon padayon sila. Pag abot dito sa unahan, si bungol nakakita sa kuan, bayabas. Nagingnan si buta. Patay pre, nakikibiyabas pre. Nya, doon magbalay. Di siyempre, Nato tagiya. o na tigiya pero medyo mingaw ang balay ba. Ingaw. Oh, wala na sila nang ayo. Saka. Ah, nagbuta, pre, pagko pre, ako rin bantay dire. Eh, siyempre, saka po agad tong bungol. Pag saka sa bungol, pa, ah, pag abot dito, kapot siya. Nya, kaon na siya dito sa babaw, bayabas. Nilom ra sila. Sapit nagbuta. Sa man kada pre. Di man ka manghatag ganihan mo dire. Okay. Di wa man sila minaw ag bungol kay sige sig taong gutom gud siya. Ni saka man pud ag buta. Saka Oh, po buta. paghilam siya, paghilam na sa pungan pa. Ah, kasaka siya, abot siya sa babaw. Karon, sa karon ka. Nakaabot ako diri sa taas. Pagko gani ko ron, di jud ko manghatag nimo nga animal. Kaptalo jud kayo ka. Lagot kay siya. Karon ag bungol ay sige ra kaon dito. Nakay ra man siya. Karon Oh, ag bungol, ag buta, pag Saka ana siya, niya, saka? oh, pag pag Bayabas. pag ana niya, pagkaabot niya, kani paghikap niya, hinog, kani, Kani. hinog kay humok-humok ay ba? Oh. Tingnan siya sa yahang kauban yang amigo nga, pre, ayaw na, pre. Oh. Tingnan siya, kay imo mang ilogo. Sa, ana po nagbungol nga, Okay, di ko kuno siya mga tag. ayaw lagi na, Siya mga pre. tag. Kay, aga ko ng itlog. Itlog na ito. Oh. Eh, dili ko ay kay oh, Imo ako ilogon. akong akong kon hinog kayo, humog jud kayo. Yang gikumod-kumod ba. Yeah. Ayaw lagi na, pre, kay ako ng itlog. Tapos kay nadugay ng bira-bira niya ba kay sa Oh. oh. yung bayabasa eh. Hinog lang jud kayo. Oh, hinog kayo lamig ito. Pagbira niya, pagbira niya, kaigit man nagbungol. Nagkaigit man. Sige. Abay, napuso ano siya. Nagkaigit dai. Na. Kasakit ko to kayo. Oh. Kung ibira. Bira, nakaigit mo naman sa bungol. Ah, pre, pre. Doon na po yung duha, pre. Duha. Oh. Lain na pre, lain na pre. Lain na po siya. Ah, dili, continue ni. Ah, continue. Ni. Padayon Sumpan sila na kakao. Oh, siyempre. Oh. Si si Bungol, ah, si Buta, wala gud siya kakaon. Ah, Si wala. Bungol nakakaon. Padayon sila. Pag abot niya sa unahan, sa ilang paglakaw, nakakita sila og lubi. Ang lubi na pot. Siyempre, igutom na jud kayo kunti, ah, pre. Nya, ikaw man gud kay ikaw nara man jud kay mata. Oh. Kuha ikaw. Butong. Kita mas naglubi. Ah, anak po dagbungol. Sige pre, ako bahala ni. Sa kasi dito. Pa, pa, pa. Pag abot dito, pag abot niya dito sa taas, ingon ang buta. Pre, kung usa ka buto, ihapan ta ka. Pag makapabuto na gani kag tulo, naog na dayon. Kay masakpan tas tagiya, kay ngawat man sila. Sa kaning bungol dito, pa. Pag abot dito sa taas, kapot siya. Ana niya, pak, buto Buto. pastilan kay abi man sa buta og kaning lupi. Pag bungol man din may nahulog. Kay pag ana niya, na may tuko dito na hawiran. Oh, Mga kawan, ako yawan man siya, hulog siya. Nahadlok to. Di, ana na pud ag buta. Pre, usa na pre, usa na. Oh, usa. Paspas pre. Ah, paspas mo sa ka dito. Lagot kaning bungol sa animala ka karon. Ako'y nahulog diri unya imo akong binuangag iyap-iyap na. Lagot jud ka Okay, mo. tulo ra ka mo ginagwaon. Tulo ka buto god. Ana sa bungol dito sa pikas na may lampinig. Lampinig. Oh, lampinig kay siyempre sa kuan sa Mindanao na magoy lampinig nga kanang magtapot ra sa mga lubi sa kahoy. Pag ana niya ka, balayan man, ipangag siya, hulog gyapon siya. Buto. Isa pre, duha na pre, mo nagbuta. Pre, duha na pre. Paspas pre. Ipay kay siya ba? Yeah. Siya. Ah, ana siya. Karon jud ka. Ikatulo ganin akong hulog ani ron. Sagpaon jud ta ka. Ah, karon pag ana nito sa palwa kay Na may butay. Nga ang katong butay nga nakawiran ni kay laya man. Hulog gyapon siya. Pagkahulog ni katulo, ingra pre. Pre, tulo na pre. Tulo na. Pre, oh, sa bungol. Ta! Ingon sa pre, nanagtagya na ito. Tayo dala ganyan. Oh. Wa man sa kakita kay buta biya siya. Oo. Super sa dalaga ano na. Abot sa dito sa ubos ba? Na may kawayanan dito. Kaway na. Okay, sangit yung sinina. So, op, op, wa tayo hawiray, hawiray. Dagan mo Amay. siya. Pag-abot din sa unan, na may laguna. Oh, laguna. Ah, kaagi siya kanang limaw ba? Oh. Ah, agi siya dito, tag, tapisaw ng tubig. Oh. Pag abot na dito, kay na may karabong katindog, bangka sa slubot. Ingon sa may gabi na nang. Ah, dagan nga. Pag abot dito sa unan. Dagan na kita sa Oh, ligid. dagan gapon sa kay nagtuo mo siya nga. Eh, tagay ang nagtuo lagas. siya. Okay, gihawiran man niya hang sinina. Pero kagingking tos Kawayan di ayo. Abot sa unahan. Ah, may kabayo. Kabayo. Pagpangganis kabayo, uy, may gabi dati, kay taas magbuhok. Oh, May gabi buhok. dati. Ah, animalas paon bitaw sa kabayo, igo bitaw sa dere. Oh. Ah, sakita ko manuntok ko. Naman sa dito, katapot sa lubot. Ah. Sumbagon bitaw. Pak, may kabayo mo ng kabayo. Oh, eh, lapos. Ah, lapos. Pag ano, pak, lapos man. Lapos. Ah, pastilan kay nakaihi mo ko ng kabayo. Ah, oo, nilak pa. Oo. Wala ka, pindoy ka sa gabi. Bakit Biyaan ang inang kuan, ang bugol. Ah, biyaan. Ah, sure. Oh.